Say feeling, Kaslon? Tira, excited na makapamilya na. Nana jud kay tiguang naman kinahanglan na tang kuan mo lagay sa tahimik. So balik na to dito tuong drive. Excited na ka? Hmm. Di na kakawalat? Di na. Minya na gud. Mana inom? Inom di ako managsa sa So sige guys, padong nami sa munisipyo kay Kaslon. Yung nila ni Glenn o ni Chuan na taga Uwa o taga Bumukol in Laya. Glenn, niagi ka ba karon sa imong kaugalingong kabubuton ug walay si bisan kinsa nagubos kanimo aron sa pagminyo ni Juan? Yes, ma'am. Imo ba siya dawaton isip imong asawa o kapika sa kinabuhi? Yes, ma'am. Imo ba siyang mahalon ug pagkaon isip imong asawa ug ang mamahimo niya ninyong mga anak? Yes, ma'am. Imo ba siyang unungan sa kasakit ug kalipay, sa kahamugaway ug kalisod, ug ang kamatayon ray makapahibulag kaninyo? Yes, ma'am. Juan, nianhi ka ba karon sa imong kaugalingong kabubuton ug walay si bisan kinsa na nagpugos nimo aron sa pagdawat sa kaminyoon nga gitanyag ni Glenn kanimo? Imo ba siyang dawaton isip imong bana o kapika sa kinabuhi? Imo ba siyang mahalon, pagaon o silbihan isip imong bana ug ang mahimo niya ninyong mga anak? Imo ba siyang munungan sa kasakit ug kalipay, sa kahamugaway ug kalisod, ug ang kamatayon ray makapahibulag kaninyo? Pagtaon sa singsing, pagdawat sa aras, so una ko na to ang singsing. Glenn, nasa may patatangguan ng kani eh, isuot sa tuong kamot ni Joanna. Joanne. Sunod sa ako ah, Joanne, Juan, dawata og isulob kining singsing, dawata og isulob kini singsing, isip timaan sa akong gugma, isip timaan sa akong gugma, pagsalig og pagkama kanunayon kanimo. Pagsalig ug pagkaano na yun kanimo. Ako kining dawata og ampingan. Joanne, ihatag ni isuot ni sa tuong nga kamot, sa tuong nga Glenn, dawata og isulob kining singsing, isip timaan sa akong gugma, pagsalig og pagkamakanunayon kanimo. Kapag Glenn, ako kining dawaton og ampingan. Ako kay dawaton ug ampingan. So, ikaw po ang ni Joanno, isip ko ano, isip ko sa aras. Joan, Juan, aras. Dawata og papili kini mga aras. Isip timaan sa akong gugma, Isip timaan sa akong gugma, pagmahal kanimo pagmahal kanimo, ug sa atong mga anak, ug sa atong mga anak, gamita kini gamita kini og maayo alang sa ug maayo alang sa panginabuhian sa ato ang pamilya panginabuhian sa atong pamilya ug pagtabang usab sa uban ug pagtabang usab sa uban nga nagkinahanglan. Na nagkinahanglan. Tubag Joan, ako kining dawaton og tapigan. Ako kini dawaton og tapigan. Gihangyo ang mga partido sa paghawid sa ilang mga kamot ug litukon uban kanako. Maghawid mo sila niyo. Kami nagasaad Kami nagasaad nga sukad karong adlaw sukad karong adlaw ug sa katapusang yugto sa among kinabuhi, sa katapusang yugto sa among kinabuhi, among dawaton among dawaton ang usag-usa ang usag-usa isip managtiayon. Isip managtiayon. Kami Kami maghinigugmaay maghinigugmaay ug magminahalay ug magminahalay sa kasakit ug kalipay, sa kasakit ug kalipay, sa kahamugaway ug kalisod, sa kamugaway ug kalisod, ug ang kamatayon ray ug ang kamatayon ray makapahibulag kanamo. Makahibulag kanamo. Ikaw, Glenn, mingon. Unsay imong ikasulti sa imong asawa, Glenn? Duan akong paningkamutan na ako may maayong papikas sa imong kinabuhi sa kalipay o kalisod na ako pirmi sa imong side. So, promise kitang duha hangtod sa hangtod. I love you. Unsay imong ikatubag, Joanne? Sige, ayo. Sige. Padalo. Ipagawas. Basta di ko magpagkasama yung mayon, hadlok mo di ka. Then, akong i-promise na magmay ano ko sa atong karinyoon o mahalang takanod sa ako. Ngayon, I love you. Unsay may imong itubag? Love you too. Very good. Wow. Okay. Sumala sa gahom ug katungdanan nga gihatag kanako isip solemnizing officer sa inyong kaminyoon sa ngalan sa Local Government Code ug sa Family Code sa Pilipinas ug isip inyong piniling mayor sa lungsod sa Dimiao, atong dawaton sa masipang pakpak ang mga magtiayon nga sila Mr. Glenn Akyatan o Mrs. Glenn Mrs. Joanne Akyatan. You may now kiss the bride. Yay! Sinangang duha ka tuig po. Okay, makuha lang sa picture. Sige daw, sige daw. Sige, kiss ko ha. Yes. Sige na, wala. One. Sige One. na, okay ra. Sige na, One, sige. two, three. One, two, three. Ako ang congratulations sa ako ang mga pangalipay kaninyo. Tulog din, iwa man picture. Congrats! Congratulations. Salamat sa mga ninay ug mga ninay. Kaniya gid karon. Dili naman siguro ko angayan pa muhatag ninyo og tambag kay na naman mo sa saktong edad. Basta kay ang ako lang ikasulti ninyo nga gamitan ninyo kining papel isip mo inyong strength sa inyo ang kaminyoon kay kasagaran na ba pwede nga sus wa pa ta makasal kita, di ba? Ang papel kani may himuan ng strength nga kung naamoy dili naamoy panagdingkil, kinahanglan inyo anang situlon diretso, tapos kana may inyong nauna-una kasal mo ni ay papilis nga inyong gihuptan nga kinahanglan nga i-save ninyo ang kaminyoan, istoryahan og unsay problema na ay maninoy ug maninay nga na andam na sila kanunay naa sa inyong likuran nga muhatag ninyo og mo guide sa inyo ug unsay maayo, no? Kay kana sila mga eksperyensyado naman, so kamo na naman sa saktong edad, so nasayod na mo kung sa inyong buhaton. Ayaw mo pagduha-duha, tapos ug unsa po'y gikinahanglan nga basin manginahanglan pud mo og mo kanang mga advices, ang atong buhatan dinhi sa lungsod andam pod nga mo at mo kuan kaninyo, mo atubang kaninyo, bukas ang atong buhatan kanunay, ha? Ayaw mo kaulaw, labi na kay kinahanglan jud nga inyo jud ang panidigan kay nana, oh, di ba? Maana gyud. So congratulations again. Again. Magpuyo mo sa kalinaw, malipayon kauban sa atong Ginoo, ha? Kay mga anak. Congratulations. It knocks me off my feet. I finally found the one that makes me feel complete. It started over coffee. We started out as friends. It's funny how from simple things the best things begin. This time is different. It's all because of you. It's better than it's ever been, 'cause we can talk it through. My favorite line was, "Can I call you sometime?" It's all you had to say to take my breath away. This is it. Oh, I finally found someone, someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, it's just got to be you. My life has just begun. I finally Manang civil wedding nila, so muna niya mong paborito nga tuwan sunod ang kaon. Yeah. Bilis! Loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. So hello, what's up, guys? So naa mi diri sa Kumbira. Ang pinakalami sa kasal, ang kaon. All the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never meant to last. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are Tagsa ka lamisa. Espesyal. Ngit naman. Bilis. Bilis, bilis vlog. Ngit kayo. Yes, gaduwa lang kami. Ngit ngit man. Wow! I finally found someone that knocks me off my feet. I finally found the one that makes me feel complete. It started over coffee. We started out as friends. It's funny how from simple things the best things begin. This time is different. It's all because of you. It's better than it's ever been, 'cause we can talk it through. My favorite line was, "Can I call you sometime?" It's all you had to say to take my breath.